Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Muligtas ka sa yuta nga way kinabuhi, Abel! Abel! I'm coming! Bay? Oh, Bebel, ba hindi nga no? kuan tawag kang Sir Mangkaw? Amo ba? Oh, sige, okay. O sige, ato na yun. Sige, di ako na. Bye. Bida, pamboy lang ni Bebel, pero anak kay milyonaryo, anak to Rafael. Pero sakway siya. Siya nga, nagtubo sa kapobre. Wa manulis. Pero diri ko buhok sa tanan. Nahimong tulisan. Ay nako, buhay! Pweh! Charity, si Sir Mangkaw. Sudla lang. Oh, salamat. Sir? Come in, Abel. Ay, Charlie. Kasebo. Sumita litros. Okay. Napa Sir Mangkaw? Naapa, nagsoldihan na og si Abel. Importante tingali ito. Oo, importante gyud. Ang angman og manglibak lang sila. Mao gyud. Maunta nga papilon tas meeting kun doon ako ikasugyot ba. Ha? Unsa man? Kuan, musugyot kung Sir Mangkaw. Muingon ko nga duha ka gwardiya ang ibutang diri. Ha nga naman. Ay sos, di angay ko bitsahan taon ni Pita taon oy karon panahon na. Nang hasin ro mga kakibot gang. Sige panulis. Bitaw no. Huwag ikaw, ikupiyansa ha? Nga naman. Basig ikaw na po sunod kidnapo nila. Simba ko kada inting uy, ngano taon ako gyud. O ano kibagaan ka nimo, kagwapa nimo? O yung mga kidnapper, ngitag batanon, labaw sa tanan. Unsa? Ngitag birchinday. Mabuang-buang sila. Tuo sila di ko musukol. Mamatay una ko. Una sila mo lampos. Mao gani, ay kumpiyansa taon. Pero nakamatiko na ba ko nimo nga katos bidiri ko? Mura ba itong naibong taon nimo? Iyabag na. Kita na lang gyud na ginuton ato. O ano taong dili? Ayaw anak ting uy, lain kayo. Bisagin sa lalaki taon maibong nimo. Ibong wili ko, sila pa. Ghost town ni mo ting. Resibo ni mo. Kapoy ni mo way unay ting. Apit ko maabot sa ilang gasoline station. Apit na, Abel! May unta na akakaroon sa gasoline station. Kung ikaw ang pamboy, kabantay ka na. Hadoon na ako! Awate. Gawas na sila. Si Bayabel, Sir Mangkaw. Bitaw da. Oh, magdungal tag pangaon karon ha. Magpa-deliver ko pagkaon. Ay, salamat kay Sir. Thank you kayo. Oy, Oh, uy. may motor oh. May hunong Basig patubil na na eh. Purbida. Naigi kuot og Granada! Haba! Haba! Sa! Sir! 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 Ginoo ko! Sir! Sir Mangkaw! Pati ba na Diyos siya? Pati ba? Guksun ko! Naglapit Granada! Sir Mangkaw! Sir! Ari, dali, sir! Day! Sir, di pagtawag ambulansya, day! Pagdali, day! Panawag ambulansya taon! Kuha na lang, ikarga na lang siya sa iyang kotse. Ako'y mo drive. Langan na kayong magtawag mo taga-ambulansya. Sige na! Okay. Sir, pero sa Bayabel, sakay na mo tricyclo! Pagdali inting, ikarga na to si Sir sa kotse niya. Guard! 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 Guard!
Dili na ka mo mabuhi. At ito granada nga akong gilabay. Dili na. Huwag kong buhi pa mo. Tuwa pa'y dagang stock na ko, Abel. Tuwa pa! Bayod ang maapsan ako. Kung kinsa ka man. Angay ka mag-fire sa inautan mo binuhatan. Sir, laban yun sir, laban taon doon sa ospital! Pagkuski padagan ni Aday, tari! O lagi inting. May saman sa kainting. Oo, day, taon, Lihas kita ini. Asa na gato siya? Nakasunod ang pors ito. Laki pa motor ito sa. Pero wala ko ikita. Pakyas ko sa kong pagugod kaniya. day nila taon ninyo taon na, oy, kailangan maluwas taon na sir Mangkaw! Tuan na, gidaan na siya. Gisod na siya sa emergency room. Oo, day, day, nasa sa mali mo, hasa, dubita. Nasa kumbukton. Ay, kinahanglan balibara na itong kamatayon na dyan, Si Abel. Asa ka siya? may nilawag eh. Si Abel. Hello? Hello, Abel? Oo. Di na mo din sa ospital. Ay, sa mukha, Ola. Nakatog na si Rafael. Naku balita. Ngilaad ka balita. O, singilad nga balita. Wala, ano? Sir, ang gasolina station ba na San Manikaw? Gilabay o Granada. O credit card ang kahimtang na San Manikaw. Unsa? Gilabay o Granada. Ginoo ko. Kinsa ang naghimo? Ha? Kinsa ula? Basin og ang kakibot gan. Ola! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!